Dulan sa 300 ka mga bagong jail officers sa Central Visayas ang nanumpa sa ilang serbisyo kinsa mi pasalig sa ligdo nga pagpangalagan. Ang report ni Alan Domingo. Dili matukib ang kalipay sa mga bagong jail officers nga sa katapusan makaserbisyo na sila sa katawhan subay sa ilang pagpanumpa sa katungdanan. Labaw sa nalipay ilang mga mahal sa kinabuhi, sama na lang nining jail officer nga gikan sa Sagbayan, Bohol, uban iyang pamilya. Gawa sa serbisyo sa mga tao ang paghawas usab sa kalisod sa iyang pamilya ang gitan-aw sa iyang bag-ong panaw karon sa kinabuhi. Ang ako lang ikapasalig sa isip ko sa ka jail officer mo serbisyo sa tinud-anay o serbisyo nga naay integridad sa kaugalingon, sir. Sobrang kalipay, sir. Nalipay yun. Anak mo lang puso ng akong anak. Kining usa ka babaeng jail officer, gikugos pa siyang uyab sa kalipay. Sa katapusan, miyembro na yun siya sa BGMP. Ang permis ko po, sir, ay magserbisyo sa bayan at maka-help sa aking pamilya po, sir. 292 ka mga jail officers 1 ang nanumpa sa ilang responsibilidad o gikatakda silang idestino sa mga pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology, BGMP, sulod sa Central Visayas area. Hagit sa mga bagong jail officers ang diniyos o ligdong nga pagpanerbisyo. Ang regional office will strictly monitor our personnel para masiguro natin na they will perform their duties and functions sa jail facilities and of course sa regional officer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.